Junta Provincial mga katropa magpahigayon og out of town session karong adlaw. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, sa labing unang higayon, ang Junta Provincial mo pahigayon og out of town session karong adlaw, Lunes, Hunyo 22, 2026 dito sa lungsod sa Malidihos, Isla sa Bantayan. Amen ang bahin sa probinsya Sugbo. Ang maong lakang, usa ka ng danong lakang sa pagdala sa mga gimbuhaton sa legislatura sa kagamanan sa probinsya Sugbo. Sa komunidad, hilabi na sa mga lungsod dito sa isla. Ang maong sesyon nga panguluhan sa presiding officer. Diya mismo sa Junta Provincial nga si Vice Governor Glenn Soco. Pagpakita usab sa pagkomiter sa Junta Provincial sa pagpaduol sa ilang pagserbisyo sa pinakalayng dapit dito sa probinsya. Isip usa ka legislaturang kapunungan sa probinsya Sugbo. Ang Junta Provincial mitanaw sa mayong panggoberno gawa sa session hall diya mismo sa Kapitolyo. Pinaagi sa pagpahigayon sa ilang labing unang out-of-town session. Ang Junta Provincial may pakita silang dedikasyon sa pagpaminaw sa mga lokal nga komunidad, pagsabot sa ilang mga yungo, o pagsiguro nga matag Sugbuanon aduna gitingog sa panggoberno sa probinsya Sugbo, bisan kung unsa pa sila kalayo. Gawa sa regular nga sesyon ang mga sakop sa Junta Provincial, gikatak na usab nga bisita sa Hilantagaan Island. Di lang ikamamat ang mga residente ug magdala usab sila sa mga serbisyo sa kagamanan sa probinsya Sugbo ngadto sa mga komunidad dito sa isla. Ang mga pagbisita kabahin sa tinguha sa Junta Provincial sa ilang padayong tinguha, pagpalig-on sa pagig-abi-abi sa mga komunidad o paghatod sa serbisyo sa gobyerno direkta sa katawhan. Ang buhatan ni Vice Governor Glenn Soco gikatak na usab ng pahigayon og laing hugna sa parliamentary procedure training din ang mga sakop sa konseho sa lungsod sa Malidihos, Bantayan og Santa Fe mo gikatakdang makapahimulos. Ang maong training gituyo aron palig-on pa ang kapasidad sa mga lokal nga mga magbalaod og personnel pagdugang sa ilang kaalam, kalabot sa parliamentary rules, legislative processes o proper deliberation. Pinagi sa pagpromote og mas lawom nga pagsabot sa mga proseso sa parliamentary. Tinguha sa programa ang pag-improbar sa efficiency, transparency o kaepektibo sa mga local legislative body, pagpanday og balaod o ordinansa nga haom sa panginahanglan sa ilang mga konstituente. Sa ato mga katropa nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo pektar sa itong mga mata. Ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.